Hello guys. Diyan taong ko silang sa among maisan guys. Nagsuri-suroy. Tantas kayo ang mais guys. Isa-isa. Pagkilid na mong maisan. Tantas kayo. Lapaw kayo na ako. Hindi na ko hapit makita guys. Thank you Lord. Tantas na kayo ang mais. Hello guys, kung magtago-tago adres maisan guys, di gid makitaan. Kaloy antos Ginoo among mga mais, tag-as na kaayo. Si James, bawag pangita na ko guys. No, tag-as kaayo guys. Kaloy antos Ginoo. Naroon guys James guys. Naglakaw-lakaw. Nabaw si pangita na ko. Na nagpulos na nagbuwak. Sundot yung tanawon. Kalis Ginoo. Kapit tag-asa na doon sa ibabaw. Oh, nandito 10 Tagaytay. Wow. Kapit tag-asa sa mais guys. Ay. Sundot yung tanawon guys. Muwak na. So, salamat kayo nyo guys sa inyong pagsunod kanina sa akong video. Thank you guys. Pag minaot ko na sa kanunay, na among like, o mo-follow, o mo-share mo sa akong Facebook page. Thank you guys.